harap at ang kaayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa tanan natong mga benefactors, donors nga nagsigig tabang sa ato dinhing mga panginahanglan sa atong parokya ug sa tibuok simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kun usa kaninyo may kasumpakian sa iyang igsuon, nganong modangop man siya sa paganong maghuhukom, inay nga ipahusay kini sa simbahan. Wala ba kamo masayod nga ang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan? Nan, kun kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa gagmayng mga butang? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang niining kinabuhia? Kun mahitabo ang mga butang sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tawo nga dili sakop sa simbahan? Angay kamong maulaw niini, kay dunay maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian. Apan, nagkinihaay hinuon kamo ug nagpahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ang inyong panagburuka, nagpaila nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo na hinuon ang naglupig ug nanikas bisan gani sa kaigsuunan. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, kay ang mga tao makighilawason ug nagsimba sa mga Diyos-Diyos ug mga mananapaw
o makigilawas sa isig kalalaki o isig kababayi, o kawatan, o hakog, o mga palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sama gayud ni ana kaniadto. Apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala, gihalad na kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig diha sa pundok sa mga nagtuo kaniya. Palipay ang Israel diha sa ilang magbubuhat. Ang mga anak sa Sion palipaya diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa ilang ngalan diha sa malipayong sayaw. Pawita sila kaniya ug pagdaig sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. O gidayanan niyang mapaupsanon sa kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang nagtuo pa sa diya diha sa himaya. Pawita sila sa kasadya diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios mana sa ilang mga tutunlan. Kini mao ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo.
Niadtong panahon na mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagka adlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab ka ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang mga gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Hesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gihisgutan ni San Pablo sa unang pagbasa, mauna ang resulta sa pagpili ni Jesus niining unang 12 ka mga apostoles. Kay ang gipili ni Jesus nga 12 ka apostoles, iyang gipaambitan sa iyang kaugalingong espiritu o sa iyang gahom. Mo nang gihatag ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles. Nya paghatag ni Jesus niini, ang mga apostoles nahimo sad nga liwat ni Kristo sa ilang pagpanulti, sa ilang pagsangyaw ug sa mga gahom ug sa ilang gitawag natog kaalam. Muna si San Pablo niingon siya, kung dunay magsumpakiay ninyo na amoy mga problema, ayaw mo pagkinihaay didto sa husgado nga way pagtuo. Kamong naasimbahan, kamo mo'y maghusay kay gitagaan na gud mo sa gahom, sa kaalam. Ingon siya dire, kamo manggani mo'y maghukom sa mga anghel. Kani di ang mga gipangyawaan nga gipapahawa ni Jesus ang mga yawa. Maubiya sad na misyon sa 12 ka apostoles. Niingon sa si Jesus, panglakaw kamo, ayuha ang mga masakiton, papahawaa ang mga yawa. Matud pa ni San Pablo, muhukom manggani tas kag tibuok kalibutan, muhukom manggani tas mga anghel sa mga yawa. Kana pa bang inyong gamayng problema? No, kamurong nanimba din, hey, wa mo magkinihaay. Wa mo rin mga kaso. Mayo, liwat mo ni Kristo. Doy, daghan kay mga Katoliko, managsuon pa, nagkinihaay tungod lang anang utlanan siyuta. Tungod lang anang mga kabilin sa ginikanan. So, wa na magtagdanay. Amo na siya. Nakaroon, unsa may gisintro ni San Pablo sa unang pagbasa, kana gyung sala. Likay ginang sala, gipangminsyon niya dinhing sala, kay mao man sagad natong kasumpakian kaning kaulag na usahay ang laki ug babae magunay, ang pulos babae, pulos laki, magunay na lang og sex. Iyan ang gihisgutan diri, ang pagkapalahubog, ang kanibang mga dautan, pagkakawatan, na tawag pa na itong korupsyon. Kinimang mga salaa mo ni hinungdan nga magkabangi ta, magkasumpaki ay ba? Nya mo na magkinihaay na.
Sayon ra man na siya unta husayon kung kita mo gamit og pagtuo og mo gamit ta mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Gibutangan man ring San Pablo nga kining tanan nga nagbuhat niini dili gyud kasulod sa gingharian sa langit. Sige, pangutan-an na imong tupad na kaysa. Pangutan-an ba na ba kaysa la? Yang naaga ni pasabot ana di ka kasulod sa langit. Yang unsa mo na paghusay, balik ta diri sa simbahan. Unsa may gitudlo simbahan o humana ka nakapangumpisal, pangumpisal aron mawa ang sala. 10 minos ka usas-usa ka tuig mangumpisal gyud. Adto naman sad mo kumpisal hinuon inigdayong kamatay kana nang gatinga-tinga padir pakumpisal lang. Kana na noong hapit na tiwasono na kadto unta tong wapa na pangumpisal limpyuhi nya kanang inyong anak paggawas anak pagpanganak tanan nga naumol sa tiyan sa inahan nataptan og original sin mao na do na ray usa ka tawo naumol sa tiyan nga way original sin aw duha di ay si Maria ug si Jesus. Sila rang duha nga nisod sa kalibutan na way original sin. Kitang tanan pulos na ay original sin. Nya unsa may buhaton? Paphaa sad nang salaa bisag wa pa nay buot ang bata. Unsa may gamiton? Ang atong sakramento usab sa bunyag. Mao na siya. Oy, dugay-dugayon manuog pabunyag ang anak hangtod na lang niabot na lang 2 anyos. Igabot na diri inig pabunyag din makugos mudagandagan pa magkabuang og gukod ang pare para kurusan ang agtang kay mangwakli pas pare. Mana ba? Nako nganong dako naman sa inyong kana. Sa among pader nga wa pa manggod mi katigom dayon. O ang kwarta na san mo ay gibasihan una magpabunyag. Nya mura ra bag dako gihug sa kaning kulikta gamay ra ba kaayo? Okay, nga to sang kulikta diha. Ang atong bayad dinhi kay love offering man. Nya ang inyo ra bang meaning sa love offering? Bisag pila. Kabuang lang nag-explain atong mga sekretary diha. Ang meaning sa love offering unsa man? Ang labing dako nga imong ikahatag gibase sa imong paghigugma sa simbahan. Kana mo nang ang atong kantidad diha piso ngadto 1 million depende asa diha dapita ang imong gugma. Tagaan lang sa tag 50 mulingi ng sekretary pader 50 ray gihatag unsa man na bunyag special pagyud nga oras kaayo rang imosmos ni mga bata. Nya tagurha ka buk inasal didto tag napu ka kiss nga beer painom sa mga barkada anas mga higala kaong yun hikay yun bilin diri 50 mao na ingon San Pablo dako nang sala kay wa man ta mo sentro sa gitudlo sa simbahan naginganlan ra ba tari gipost ra ba ta sa Facebook naman tay retreat kay magsige magpangutana pila man ginang bayad pader sa pila man ginang love offering nako sige tagaan ta mo grains kay piso man ing adto 1 million akong gibutangan-butangan diha grains nasa atong opisina ba nagipicturan man sad parisyoner ba ka to nato gipost sa Facebook isa mauna ni mag-alagad na tas kwarta di nas Ginoo gihimo ng negosyo ang atong simbahan wa siya magtan-aw nga ang iyang gipicturan naa dihay range o wa man sa tamaingon nga pangitaan kag income tax inig ari nimo basta ang imong consider sa imong kaugalingon mauning niya pananglitan example sa to day pinakauna very poor na kung very poor ka nya magpabunyag ka sa imong anak ang ato diyang gibutang 1 piso hangtod sa 49 pesos kung very poor ka nya kung moderately poor lang ka 50 ngadtos pila to 99 ana ang ilang gikuyawan dito kay ang kana mang moderately rich kay ato mang gibutangan og 500,000 ngadtos 999,000 rich man ka mo na ang tanang magpabunyag diha magpakasal pulos gyud very poor 50 ray adi day moderately poor unya
Hindi na lang tamo isgot ana kay tungod lagi na kay kalibutanon ba ang ato ba dili bitaw sentro ang simbahan mo na ang mga apostoles gipakamatya nila ang maong sugo ni Kristo gawas lang ni Judas. Abisag si Judas nituman man to natinta lang gid siya nagbudhi siyang Hesus pero gipakamatya nila ang ilang pagsunod sa Ginoo wa sila magsunod sa kwarta. Gyud mo na din sa ato gitudloan ta mo di ta mo basis kwarta gugma mo gawas ang kwarta tungod sa gugma ug mao ning ato mga slat-slat depende na nimo nahigugma ka wa ka mahigugma ayaw palit og slat ug nahigugma ka sa simbahan palit og slat ingka gamay man kog kwarta di na question kus una manguyab bang yung kus una nya labi na tong pag high school college wa mangyud koy kwarta ato mangarga pagod ko pero ang naghigugma ay di man na maghisgot og kwarta magsige ra mo nagladok slaway lipay naman na magkakinuptanay kamot wala humana kabayran day nagkwarta di ay kadaghang dato dihang magtiayon nga ang ilang balay dako pa ning simbahan das ilang mga garage diya ang ila ganing CR dako pas akong kwarto pero wa na gyud magkahinikapay ang banag asawa kay gitunga ang balay ang asawa tuwa dito nagpuyo ang bana sa diya sa spikas lain-lain silang pultahan nahigugma pa na oy wa na nailami ang kinabuhi mo na mangita na lang silang palami makigdit og lain ang bana ang asawa makigdit og lain naigo na sa sala nga gihisgotang San Pablo nga di nakasud og langit mao na unsa may buhaton mosunod gyud ta magpahusay ta kana sang gubot kay imong kasing-kasing imong hunahuna hapit din nakakatog mahusay ra gid na malinaw ra gid na basta magsunod na ka sa sugo sa simbahan hapit ang nitan di man kakatog kay nga naman gitikasan ka gikawatan ka sa imong igsuon sa inyong kabilin di ka katog ana unsay giingong San Pablo sa unang pagbasa dili ba mas maayo man nga kita maoy tikasan kaysa kita maoy manikas mas maayo man nga kita maoy ilugan kaysa kita maoy mangilog o mo na gibuhat ni Bishop Chopilo Kamumot nang kawatan siya ilugan siya ilaron siya moingon ra siya mas maayo pa nang kitay ilaron kaysa kitay mangilad sa managtiayon, masuko ang asawa kung mangabit ang bana or masuko ang bana kung mangabit ang asawa. Nganong nasuko man ka, nga wa man ka makasa. Kanindot ni mong kinabuhi, bulingan gid nimo ana magpatapot yung ka ng ilang buling. Ang sa may buhaton, higugmaon. Mas maayo nang kita maoy budhian kaysa kita maoy mamudhi. Mas maayo nang siya maoy Judas, ako liwat ni Kristo. O kanindot ana. Lingi ay mong tupad. Ning na musunod ka na. Musunod ka na ingong pader. Na. Away to the max. So, salamat sa atong pagkuan dinhi, pagpadayon sa pagpalambo sa atong katilingban. Nalipay gid ang Ginoo niini. Gahapon nag-celebrate sa atong 9th foundation anniversary. Malipayon kayo, malampuson bisag dako ing dag-om, malampuson ang atong motorcade, gamay rang nabasa. Unya sa ato sang pag-celebrate kagabi sa ato mga pagpahatag og paambit, testimony, gamay na tong program. Malipayon kayo ang atong kinabuhi. Nganuman kay matud pa diri sa atong tubag sa Salmo sa tigibutang na to, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Nya once malipay ang Ginoo kay nagsunod taniya, lipayon sa taniya. Munang naagyod ang kalipay. Sige, manindog na ta katong malipayon. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, kitang katawhan sa Dios naningkamot nga makabaton sa hiyas nga maalagaron busa mapaubsanon kitang musangpit usab kaniya sa pag-ingon Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga kaparian
nga magmakanunayong musangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga ilang ipatigbabaw ang kahusay ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga nawad-an sa paglaom, nga makasinati na sila sa presensya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan, ilabi na ang mipili sa pagpuyo sa kinabuhing relihiyoso, nga pinaagi sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, makapadayon sa pagtuman sa atong panaad ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga makasulod na sa luna nga giandam ni Hesus alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nun, namong amahan, masaligon kaming midangop kanimo sa among mga panginahanglan. Dawata kini, kay kaamo kining gituboy, diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasal, ibahan sa mundugma, sa gupauksan tusa. Kining manok, kining hino, ginaman sa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, ugasang pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan Ikan sa sa imong kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang sa sab sa kapusalanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya,
diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw.
ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kamumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Para sa kaninyo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita.
O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom. Nga ato ning gamiton paghusay sa mga problema o pagwagtang sa mga sala dinhi niining kalibutana. So, salamat sa ato mga igsuon nga nagsigig palit sa ato mga slots. Ugma na lang ko muhatag sa report, pero ang ato rong gipaningkamutan nga makabaligya ta mao ang atong gamitonon karong Huwebes sa birthday ni Mama Mary, ang birthday embrace and grace says of Mother Mary, or big MM nga slot. Murag 1.8 pamantoy kuwang ato, 1,800 ka slots o pamahalin, tag 300 atong suwayan og padayon og baligya og may report nato pila na kayhalin ato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Agamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo,